Gipalukapa sa EAC Generals ug Benilde Blazers ang ilang mga kaatbang sa round 2 sa NCAA Season 100 basketball games kagahapon. Samtang mitunol og hinabang ang NCAA ngadto sa mga naigo sa Bagyong Christine, pinaagi sa GMA Kapuso Foundation. Ani report. Gipulihan sa EAC Generals ang Letra Knights sa ikaw-4 nga spot sa team standings. Human gipildi nila ang Knights sa round 2 sa NCAA Season 100 basketball games kagahapon, 68-58. Sukad misalmot ang Generals sa NCAA ni adtong 2009, nangandoy gayud sila nga makasulod sa Final Four. Nahimong best player of the game si Harvey Pagsanhan nga dunay 13 points, 3 rebounds, 5 assists ug 1 steal. Samtang midaog sa ilang ikaunom nga straight game batok Perpetual Altas ang Benilde Blazers 61-56. Naningkamot sa ilang late game rally ang Altas apan napakgang gihapon sa Blazers. Tungod niini, sigurado na ang Final Four slot alang sa Blazers. Lakip ang Mapua Cardinals. Best player of the game si Justin Sanchez nga mibanat og 16 points, 6 rebounds, 2 assists ug 1 steal. Samtang tungod sa epekto sa Bagyong Christine sa nasod, mihatag og donasyon ang NCAA ngadto sa mga nabiktima sa bagyo, pinaagi sa GMA Kapuso Foundation. Ang turnover ceremony gipaygayon human sa matag dula. Paraing tutukan ng mga dula sa NCAA Season 100 sa Martes, November 5, alas 11 sa buntag. Tali LPU Pirates versus San Sebastian Golden Sags nga makita sa Heart of Asia ug 2:30 sa hapon. Tali JRU Heavy Bombers versus Arellano Chiefs nga makita sa GTV ug Heart of Asia. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.